Isip paghandom sa Ocean Month ang pipila sa mga lokal nga kagamhanan sa probinsya sa Eastern Samar, sa Eastern Visayas. Sa labing unang higayon ang nagpahigayon og halapan nga cleanup drive. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem! Yes, Lan, karon lagi alas 4 sa hapon, formal nga gibuksan ang tulo ka adlaw nga clean up dive dinhi sa Sulat, Eastern Samar. Labing una kini nga clean up dive isip kabahin kini sa mga programa alang sa pagsaulog sa Ocean Month dinhi sa probinsya sa Eastern Samar. Human sab giangkon sa mga pipila ka mga LGU officials nga naalarma na sila sa kadaghang mga basura nga ilang nabantayan diha sa kadagatan. Usa sa niangkon nga naalarma si Sulat Mayor Javier Zacate kinsa niangkon nga kay sila nahimutang sa Pacific Path na bantayan gyud ang daghang mga basura ilabi na mga plastic. Anaa pa mga ghost nets o mga pukot nga mga nangasangit nga gipasagdan lang sa mga mananagat nga maunay nakatrap sa mga gagmayng isda hangtod mamatay ug nakaguba usab sa mga corals. Dinhi sa lungsod sa Sulat ang flagship sa clean up dive isip usa sa mga nagpatuman usab og sustainable tourism o gisundan sa mga silingang lungsod. Dugang ni Mayor Zacate nga usa sa wake-up call nila ang nahitabong pag-igo sa Bagyong Yolanda, Ruby ug Odette. Si Eastern Samar Governor Ben Evardoni ang nitugan usab nga sugdan ugma sa buntag ang halapad nga coastal clean-up drive sa tibuok probinsya. Samtang sugdan usab ugma ang tulo ka adlaw nga clean-up dive nga salmutan sa 30 ka mga divers. Gikan dinhi sa Eastern Samar ug pipila ka bahin sa Eastern Visayas. Ana usab gikan sa Sugbo. Sama na lang ni 2019 Miss Universe Philippines Gazini Ganados. Anao sa mga divers nga gikan sa kauluhan. Sama na lang ni actress ug karon scuba ambassador Elizabeth Oropesa. Uban pa ang mga mananaog sa bag-uhay lang ni daog nga Miss Earth Philippines 2023. Dusi ka mga diving site gikan sa upat ka mga lungsod. Ang usa ka dakbayan ang pahigayunan sa clean up dive sud sa tulo ka adlaw. Lan karon usab taod-taod buhian ang usa ka gatos ka mga turtle hatchlings o mga gagmayng pawikan kini nga dinila daw rin nakit-an dinhi nga gipang itlog dinhi sa gitawag sa Pawikan Island. Paapan diha kini buhian sa Makati Island dinhi sa lungsod sa Sulat. Usa sa mga isla nga dinho sa pahigayunan og clean up dive sugod ugma. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.